Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumanon ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga o gipapas-an nila sa mga tao, apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuo nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligtos sa ilang mga buktod. Og tan-awa unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira og sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan og tahuron dito sa mga merkado, og nga ang mga tao motawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man og usara ang inyong magtutudlo. Og dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo, kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon og ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Daghan kayog mga pagtulunan nga gihatag ni Kristo. Apan ang usa sa maayo natong pamalandungan mao gining pag-ingon niya nga kinsa tong gusto nga mahimong labing taas o labaw sa tanan, kinahanglan mahimo nga sulugoon sa tanan. Kasabot ba mo ani? Kinsa kuno tong gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglan mahimong sulugoon sa tanan. Lingiyay mong tupad. Ing na magpasugo ka nako. Naidaghang kay wa mulingi. Murag nag-stiff neck, murag sakit kay liog ba. Mao na sila ang mga yawanon. Kana bang ang gusto manggod nato nga matuman ang atong gusto. Kinahanglan ang tanang tao mosunod gyud sa atong gusto. Mao na atong kasagaran gyung batasan, dili na makapalangit. Ang makapalangit kana gyung motuman ta unsay gusto sa atong isig katao. Ang atong unang pagbasa naghisgot nga tungluhon sa Ginoo ang mga limbungan nga mga tao. Kana kunong muhalad og bati nga karnero bisag naa siya'y nindot nga karnero. Para ninyo ba? Inig slibot ron sa sibot, suod sa imong pitaka,
na adihay 1,500, 150 og 20. Asa may imong ihog kolekta? Igpili nimo ba katong gamay o katong pinakadako? Tungluhon din nas Ginoo. Tungluhon. Kana bang pilion mo na akong usbog basa ha? Malakay man ni Milikiyas chapter 1. Tinunglo ang taong limbungan nga naghalad kanakog dautan nga mananap nga may maayo man unta siyang mananap nga ikahalad diha siyang turil. Ibutang na to nig pitaka or bulsa. Unya pagyod sa mga gagmay pagyod kantidad, ibutang na to sa mga 20, pilion pagyod to nimong labing dunot, mao pagyod to imong ihog. Tunglohon kas Ginoo. Nya mao naman aron ang kalibutan, ang nindot reserve for myself, ang bati for the church, for the public. Ang ato sang mga buangon nga mga leaders karon, tanawa. Ilhan man na nimo ang leader nga buangon. Butang na to. Matay ma. Wa na jud koy kolekta hinon aning kalakiha tingeron. Ibutang na to ha. Di bala na, sakitan mo. Basta ang leader, mao gani mo asinso niya ang mga members nagpabilin nga nagkalisod kanang lidera buangona. Nang litan, barangay. Ang barangay hall, porting batia. O niya, ang agianan, porting gamaya. Pero ang barangay officials, labi ng barangay kapitan, ni dagko og maayong balay, dako pa kaayog hawanan. Pagsukad lang niya paglingkod ba, ninindot din iyang balay, niya nibati ang barangay, kana tinunglo ng lidera. Pare, paglingkod sa parokya, ang parokya, gubaon kay ignaong, niya ang sakyanas pare, porting baguha. Bago pa, mahal pa kayo, daghan pagyod, dili lang usa, 5 pagyod kabuok, kana tinunglo ng paria. Ay ko ninyong tutok kay hapit na ko matunglo. Bebe, ako mong i-challenge, unsa man, paglingkod nako dinis parokya, ni bati o ninindot? Pagsigi ninyong palit og slat, unsa may nahitabo sa atong simbahan, ninindot o nibate? Di mga maayo tang mga leaders, dili ta tinunglo. Pero kanang wa gyud mo palit og slat, tinunglo na. Tinunglo. Sige, lingay mong tupad ing na wa pakat unsa man ka tinunglo ka o dili? Ing na kano. Mao na siya. Kana bang nahigugmas kwarta para sa iyang kaugalingon, dili para sa katilingban. Ang kining mga gubat karong nahitabo tungod ni sa mga leaders nga ang ilang kaugalingong gusto maoy ilang gustong sundon, dili ang gusto sa ilang gialagaran nga katawhan. Ambot pila ka buok Israelita ang nakagusto aning gubat karon nila tali sa mga Hamas diha sa Gaza. Pila ka kabuk mga Palestina nga nakagusto aning gubat karon nila, na nagrally na gani sila tungod kay di gyud sila gusto ani, pero ang mga leaders di gyud maminaw, di gyud. Ambot pila kabuk mga Russians ang nakauyon aning pagsigi nila gubat sa Ukraine, o Ukrainians nga nakauyon aning gubata karon nila nga dugay na kaayo, porti ng daghanang nangamatay. Why nakauyon ani nga kinabag-an? Ang pipila lang nga mga leaders nga dunay panghuna-huna nga very self-righteous. So karon, unsa may hagit ni Kristo, ang labing taas kinahanglang mag-alagad sa labing ubos. Sa pamilya, kinsa may labing taas og ranggo diha? Ang ginikanan o ang anak? Ginikanan. Busa kamong mga ginikanan, kinahanglang mag-alagad mo sa inyong mga anak aron mo malangit.
Ang ginikanan nga magsigig sugo, magsigig pangasaba sa mga anak, tinonglo na. Uy. Unya, mga anak, unsa man say buhatos mga anak, matod pa ni Kristo, kamusang mga sumusunod, sundan ninyo ang tanang gisulti sa inyong mga leaders, kaning mga pangulos, mga parisiyo, o mga iskriba sa ilang panahon. Ingos Kristo, sundan ninyo ang tanan nilang gisulti, pero ayaw sunda ang ilang gibuhat. Kamusang mga anak nga nakaginikanan og mga tinunglo, kanang sigilag pangasaba, siging panugo, siging yaw-yaw, sunda ang ilang gisulti. Nya ayaw lang sunda ang ilang pagkahinugo, ang ilang pagkayaw-yawan, o ang ilang pagkahimalikas, kay tinunglo na na. Og naagid mo'y time, og magsigig pangasaba ng inyong ginikanan, isuwat na las papel or inyo bang i-text, tinunglo na ka. Ana? Kaya ang imong gihatag nako ang bati nga mga pulong nga naa magiduntay daghang nindot nga pulong nga pwede nimong litukon. Kung wa ko mo bangon nganong imo man kong patid-patiran niya, imo man kong inong bangon na diyang animala ka nga pwede ra magyutag ingnon ko nimo, dong pwede na ka mo bangon, taas na biya ang adlaw. Di ba? Nindot mo na. Kasi ika buang ka sikag ligi diha. Unya pakatulgod ka, di ka matuog dahil sa iyo. Nya karon magsikag ligi diha. Kung buang ka, bangon. Kabati anang pulunga. Di ba? Hoy. Oo na. Muna ako din magsige radyo kong ingon ninyo, palit na mogslat. Ang mo palit, malangit. Ang di mo palit, tinunglo. Wala na siya. Unsa may buhaton sa usa ka leader. Matod pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, ang ayan gidunta mininyong daygon, ang ayan gidunta mininyong tahoron kay mga apostoles man mi. Pero tan-awa ninyo unsay among gibuhat, naghago mi adlaw o gabi aron dili mo ma-problema sa among pagwali diha kaninyo, dili may makahatag o kahasol. Ako dili man sad ko perfecto, no, pero kani nakapatandog ni nako mo na paglingkod gyud nako isip pare, bisan asa ko mabutang nga mga assignments, maningkamot gyud ko nga dili ko mahimong tigpabugat sa akong mga gialagaran nga mga tao. Ato lang suwayag check din kinsa ninyo'y nabugatan og maayo tungod aning daghan na kay natong mga projects, taas ang kamot. Nawa. Ako adlaw o gabi sige kong baligyag slat, aron dili mo mabugatan. Di ba? Nganong namaligya man kong slat? Kay nagpakasulugoon ko ninyo. Paglingkod nako diri, daghan kay reklamo, pader to kay ngatong atop, pader ang atong kisami kuyaw kay nagmahog, gabitay na raba ang uban, pader ang atong tiles perti nagyong gubaona nangatangtang na, pader wa gyoy lugar ang atong atubangan simbahan pitos kayo. Ala, paningkamot sa ko makailis atong atop, sige gyong baligyag slat, sige gyong wali. Nailisan ang atop, lisan. Ang atong salog, nailisan. Ang uban na sad, moingon na sad, padir, ang atong lingkuranan, wa mag-angay niya, masunggat pang atong lubot, kay nainay, mga sunggat-sunggat kamay, liki-liki. Maintag mailisan. Nailisan, padir, gamay kay itong simbahan, maintag mairog-irog og jutay. O, na irog, Unsa pa man, pader wa tay kumbinto kay nigso diri sa mga bisita diretso dayos kusina. Wa gyud kumbinto nga kadawatan. Yan nakatukod tag kumbinto. Nana tukod na, wa pa mahumagbayad. Wa pa mahumagpanday. Sige lang kita na. Naasay mo ingon nato dinhi. Pader bati kayo ang atong mga
Kaning kilid ba kato mga bildo diha, natural ra kaayo ato sa nang panindot-nindotan. Bilisag stained glass nanindot wa. Tanawa. Sige lang yung kong sanong ninyo. Karon ingon san mo padir, mahintag mapalit na natong yuta diha sa kilid. Anogon kay nagdi mapalit. Karon ato na nang paliton. Napalit wa. Palit. Padir, lapo kay diha. Gamay pagigi atong lugar. Nya sige pag yung aging sakyanan diha sa atubangan, kuyaw kayong bata, iniglusad sa hagdanan, maligsan sa balhabal. Karon to anang ato padong ang atong karsada. Sama na, okay na, dili. Og ang tanan nga miapil ni ining maong mga projects, congratulations, dili na mo tinunglo. Pakpakan na to. Pero kamong nagpalingog-lingog diha, nga naa gid unta mo ikahatag pero di mo mohatag, matud pas Ginoo tinunglo na mo. Kay para asa man din ang inyong sobra diha or kanang extra ninyong kwarta, para asa man na yun paras kaugalingon, tungloho na ta. Mao na matud pas atong tubag sa Salmo, diha kanimo Ginoo hikaplagan ko ang akong kalinaw. Way laing mohatag natong kalinaw ang Ginoo. Muna salamat kay ninyong tanan, kay naa natay daghan kay mga halin sa atong slots. Natay tulo ka slots nga gibaligya karon. Ang una, ang atong holy pads or holiness, peace, and divine salvation para ni sa retreat sa mga pari, National Retreat of Priests. Sugod na ni karong Martes, November 7 hangtod sa 9. Ang atong gibaligya 100,000 slots nga holy pads nga tag 100 pesos per slot. As of yesterday, nahalina na tag 96,526 ka slots, 3,474 slots na lang ang nahibilin. Pakpak. Tiwasan ininyo palit karon kay kotobra ni sa November 7 karong Martes. 3,000 naman lang sa ni. Nya naa sa tay 30 slot challenge nga tag 3,000 per challenge. As of yesterday nakadawat na pud ta og 901 ka 30 slot challenge. Ikaduhang slot nato, special slot kaning CTU or Christ Transforming Union para nis birthday sa inyong parish priest dinhi. Kaila mo sa inyong parish priest? Online parishioners o territorial parishioners. Angan sa inyong parish priest si Crescenciano Taburnal Ubod. Mao na ang atong slot CTU, Ciano T. Ubod. Pero dili na Christ Transforming Union. Niya nang ambisyon ta nga makahatag kay ang mga kabos nag-auhag yun taga itawon mig pagkaon. Mo na sa ako unyang ika-60 nga birthday manghatag ko 3,600 ka 5 kilo packed rice ngadto sa atong labing kabos nga mga parokyano dinhi or pamilya, mga 3,600 kategory C o kategory D. Daghan sa tadinhing sigig balik-balik pader, mga hangyo ko nimog tarpulin kay akong ibutang sa among atop kay to nakaayo. Pader, mangayo ko gamayng plywood kay ngamong bungbong karton ragid in town. Ana, mao na nga nangandoy sad ko nga makapaayo unta kog mga labing minus 60 kabalay dinhi sa atong parokya kanang mga gubaon kaing balay. Ambot na nabatay nakuha, murag na tingali tay nadawat yang mga applications, pila na nakabuk. Nana ba mo'y video dong sa mga applications? Tong tan-aon ang pipila ka mga applicants. Dili pa na final ha, mga applicants pa lang na. Sige ko no be. Pila na nakakapilya, daghan naman di ay. Mga naong dong. Kana mo na nang apply. Kana
Ambot, angayan baka na silang ayohon. Sa inyong tanaw, angayan? Ganahan mo puyo ingon ana? Oh? Nawa. Mauna ron ang nang-apply na to. Mga klasihas balay. Naanas atong parokya. 10 lang to. So kung gusto mong mutabang, palit mo og slots nga sitiyo. Kay ini birthday nako pohon, ato nang ipatrabaho ang ilang mga balay. So nakahali na pud ta og 7,228 ka slots, na apay 32,772 ka slots nga available para niining maong katuyuan. So pipila lang ni sa akong gisulti nga makatabang sa atong publiko. Mura ko gisugo ba? Ginoo ni sugo sa nako nga ayaw pag-celebrate anang imong birthday, siging kaon, ana siging inom, ay lang. Mao na wa na ko magplano para sa hikay sa akong birthday kung makaabot pa ko karong November 24. Di na ko maghuna-huna na. Kamo ng mga parokyano kung maghikay mo, bahala na mo, basta siguroon gyud nako nga matuman ning pagtabang sa atong labing kabus nga mga kaigsuonan. Kadto balay lang to, mga tiyan ato gakutoy sad. Sila sad mo yatong usas mga hataganan aning bisan na lang makahatag-tag 5 kilo nga pagkaon. Nya diha sad sa atong pagpalit anang atong yuta na natay halin nga 96 ka slots, nya napay 44 slots nga available, tag 500,000 per slot, nya ato ning butangan og 25% per annum nga interest rate. Kinsa ninyo inaay 500,000 or more, nya wa ninyo gamita, ibutang na dinhi aron atong mapalit. Napay 44 ka slots. Gikan na sa 140, nahalinan tag 96, 44 na lay nahibilin. Kaning 96 nga namalit, 79 ani, ning remit na ang 17 ka mga slots, wap marimit. So ato lang sa ning iampo nga marimit unta ni sila. Aron matiwas-tiwas na ginatugbaya diha. Para unsa man na, para gyapos kalambuan sa simbahan. Kining tanan mao ni pagpakita nga mosunod ta unsay makaayo sa atong isig katao og sa publiko, dili lang sa atong kaugalingon. Og nang hinao ta nga kitang tanang mga leaders ingon ani tag paningkamot. Di gid hinunta ka perfect kay pulos-pulos man ta mga buangon, pero may na lang pariha ta og direksyon. Sige, lingi ay mong tupad sa katapusang higayon. Basig wa na naugma. Ing na siya dili gid tamuhunong og palit og slot ha. Sige na. Di tamuhunong ato na gining paspasan. Sige, manindog na ta katong musugot aning